Guys, kalian to ba? Tambay ko kong bata. Pero kay Migo nga, magkukuwang to na kong edad. Bata ba lagi? Hindi dagan. Iyate ba? Mana ito siya ko nga. Di hingdan di ka nga ito, Diyo. Hindi ka waminaw sa United Sin. Sige nyo kang dagan-dagan yung tipon running. Gaya na dagma ko. Dagma ko sa pagka-pull down. Pangos kong tuhod sa akong mundig ni. Anak na ako. Kahit mo kay kag-o kasi mo pagka-hard-headed ko. Naukaron. Tanawa yung lukat. Pangos na imong tuhod sa imong mundig ni. Karon ising kagilak-hilak imong cry-cry. Ang social ay mo ang sapir kay gusto man nimong you like it. Buwan na to kong Migo. No? Live sulti. Yang istorya di ining lisod. Ito, maglibog lang mo ko. Karon guys, maglibog ko sa kong doubting. Nagduha-duha ako mga una. I'm confusing. Kaon ko na ako pag tulbad ang akong problema. How can I solve my problem? Ang akong problema guys na saon ako nga makawas sa kalisod. Na makakuhan tao paagi ba nga magagwarta ta. Isuting panginabuhi guys eh. Ito sige lang kong hugas plato. Pero man ako hugas. Ikan sa alas 10 dayo ng udto naron alas 4 na kapit o pa kahuman og hugas mananaw ang hugasan basta akong tilo kamot paitaw ito ni guys. So guys, sa kay katambag yun ako para makwartahan ko. Pwede ba ka ng kwartahon ng langaw dito? Nakita kang langaw dito mo. Ato ni siyang dakpon ba niya? Ito ni siyang sauna. Kanyang kuha na nato siya o mga substance nga para ma-kwartahan na to.
Tiga guys. Ang langaw na guys. Guys, karon na lang tingali. Nauna pa sa gutsay atong mayang buhaton. Maro to guys.